Ha? people, subscribe to my channel. It's me again, Super Migo Boy, and welcome back to my YouTube channel. And this video is maglakaw-lakaw me sa akong inahan. Wow! Terus mama ato nami sayong gilaktan kay nami tuyok sa among silingan. Run jing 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 jing. Silingan lay ayo. Among balay. Torad to. Amer dili. Amer di guna. Amer. Ay. Ay. Tasa. Kutas kayo. Hanggang na uli ang nagdutay. Pusok-pusok ulit. Bagyong audit. Bagyong audit. Muna among Splendor Super Fam mo. Muna among palibot ba. Ay manggahan, ay kilubinhan o. Mga upaw. Ay. Morning. Buntag dyan kay Sunkiss makaya Sunkiss. Ang adlaw ni Kiss sa panit. Wow! Mulai giingon niya. Sayo sa buntag sayo ha paglakaw kay ang amen. Layo. Layog, gumudo pre. Layog. Ako agay iro. Balay ni Ikris. Among para Kita na. oh muli ni Ko na man sa among Kita naman di mo ko nakita ito among muna. oh Kaya pa may mga kahoy Okay. wala tumba. ang balay Kita na. takbang ni mga buntod dire. Among iro nga si Chikay. Chikay. Wow! Ay kutasan. Wala ra buka ako may gabidos mo kagalingon. Tago gid siya. Mama din mo to mama. Pero ikaw tong namal hinday. Ha. Mama ka pa din mo. Pugas. Apel ko pugas. Ha? Ay, ko kinalagay. Ha? Nganong lang hadto kag kamera kay? Ikaw na artista. Ha? Asa ka? Wow. Pero ito yo. Ha? People, subscribe to my channel. So Super Fam mo na siya ang tagbalay nga among dito ano pa. Mer. Pareha po may single pero agaw kami mag-agaw rami puros. Ay, Ano da kay uyab da? Ano, kitang single anak Agaw na abay man ako na kay uyab. Pareha gud ta mga walay uyab. Suroy mga walay uyab. Okay guys kita. Ha? Uy, Pilipino. Ay, Pilipino nila Super Fam. So, Super Fam, una ni amo tuyo ilang balay ni Amer. So, i-add friend po siya sa Facebook, Amer. So, meron ko sa Super Fam. Og, bye-bye kay Nalid Happy Pin. Don't forget to subscribe, hit notification bell all. Si Baba, shout out. Shout out
kuya. Pero tawag babae.